Napadasayang kaagi karon, no kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasagan nga ar-ar. Kapoy mo sila masig trabaho eh. Ano, uyab. Ay, gwapo. Mang chicks ka, ha? Di lang. Ay, Naniguang naman sila eh. Sige, pabayad sila lawas. Igo! Oh. Mang chicks ka? Asa man yung chicks? Kaya mga tiguang? Nako gumi bata-bata, good. Ha? Asa man? Ako di ay. Sure eh. Kabata ni mo? Di naman ko bata, good. 22 naman ko. Mo ba? Unsa man? Ako na lang? Oh, pwede ra. Ako na si RR. Cat. Ha? Dili ka magamit na ako? Dili. Kanya, ano imo mo kong gi-check-in? Ganhalo ko nga doon ako ka istorya-istorya. Mao ba? Kapila na sab ka makapangabang og babae. Ambot o abang bay tawag anak. Kay inig hubo gud sa babay. Nya, hugaw ganig lawas. Maatras man ko. Unya ang bayad? Aw, alkansi ko. Kay inig bayad na ako. Nya, wa ko makahilabot. Aw, alkansi yun. Unya ako. Unsa na may tuyo ni man ako? Istorya-istorya lang gud ta. Kay gusto sa ko nga may baho kung nga nga misud ka nining trabaho ah. Dawatan niyo. Pila na kahigayon nga imo kong gi-check-in. Pero wag gyud ko nimo hilabti. Unsa man, giugawan ka nako? O man, Anya, nga na dili makamogamit nako. di man ko ganahan nga mo gamit og babae nga way kog man ako. Di ko ganahan nga ako rin malingaw. RR. At tinuod no, naluoy ko nimo. Labi na siya ingon nga sa iyong namatay ang imo mga ginikanan. Parehas ta. Huwag nga, wala yung mga ginikanan. Wala ba ko napugos ka lang ining trabaho ah. RR. Gusto ko nga hawason ti kagikan ini. Hawason ti kanini mo na himutangan karon. Hugaw na kaayo ko, RR. 15 anyos pa lang ko dihang nagsugod ko ini trabaho ah. Nahimo kong cartoon girl, taxi girl. Nailasab ko nga batang pera. Og dali na maihap ang mga lalaki nga nakatilaw na ako. Napamgani mga foreigner nga nakapahimos na ako. Dili ko ka naig sa payankat. Og gusto sad ko mahibaw ka. Nakasuway na akong may ka-live-in. Pero, kulatado ko niya. Mo'y hinungdan nga, nagbuwag ni. Og nibalik na sad ko ini trabaho ah. Bisa mo tang ako kaluin ni mo kat. RR. Kung okay ra nimo, mag-uyab-uyab lang na ta. Kana kung okay ra nimo. Sige. Oh, kuha niyo. 10,000 na. Unsaon manin ako? Gusto na kumuundang na kasi may trabaho. Pag negosyo na lang. Pag tinda-tinda na lang, God. Sige. Ya, musta naman? Nagtinda-tinda na ko, R. Mayo noon. Paningkamot lang yun. Aron nga muda ko ang imong negosyo. Ano sa man si Kat eh? Di man mo tubag ko tawagan? Di sa mong reply sa messenger. Atuon ka na ako iyang amoy gabi.
Basilog, naibaw to sila kung hain sikat. Naaraman si Kat sa taas. Naaman siya customer. May balik di sikat siyang trabaho. Ay, daghan. Kayo nagkontrata si Kat din eh. Oh, ha? Ano naman? Ang tanan man nga customer anhaman mo abang niya. Ano siya? Nana si Kat ay nanaog na. Kat! Ibalik di kasi mo trabaho? Oo. Anong ibang ning gibuhat? Ingon man ka naninda ka, di ba? Naninda na bitaw ko. Pero niundang ko kay daghang kig mga sigaon oy. Unya nisod ko pagkatindira. Gamay ra kayo ang sweldo. Tibok adlaw pa ko magsigig tindog. Mayo pa niya akong trabaho kay dali ra kayo ang tuki o baka tricky. Dili pa kayo hago. Kat, Sige lang, R. Maundang na lagi ko ni trabaho, ah. pila pa lang gani kaadlaw. Nga, huwag may makita ni Kat. Kimingaw naman ko niya. Ako siyang hi-stalk, be. Dagan man siya gipang post. Uy. Kisa man ang lalaki ang kauban niya sa picture. Bagaw to na akong uyab, uy. Nanguyab ka nga, uyab man ta. Sa mukhan ka ayaw, God. Mong ako na lang gisugot. Pero ikaw bala ka. Buwag naman may gahapon. Kat, dili ko gusto magbinuang ka na ko. Ay, tinuod lagi akong gisulti. Nagbuwag mi gahapon. Unya, bibalik yapon kasi mo trabaho. Di ba? Wa na, uy. Niundang na ko. Mangita kong tarong nga trabaho. May noon. Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Mayo kay ning anak ka bro. Ano naman bro? Nangita ni mga tong head guard. Ha? Ano siya may iyang tuyo? Wala ko may power na. Ato walang. Sir, may tuyo man kuno ka na ko, sir. Oh, yes, arar. Oh, unsa man ta na, sir? Kuwag ko sa ka-guard sa lain na itong pisto. Ikaw akong i-assign dito kay kritikal ang mga lugar. Oh, okay, sir. Okay naman sa din yung lugar, ha? Dili kayo laay kay daga masang tao nga mga gi. Oh, sikat man ang miagi nga may kuyog nga laki. Mo man laki ang kauban niya sa picture. Unya ka lang. Unsi nagkuyog? Wami magkuyog, uy. Mulimod ka pa? Miagi ka sa kong gitrabahoan. Kauban sa imong uyab. Na ako'y ebidensya. Gibidyuhan ta mo. Abi na ko lagbog na mo. Pasaylo ako, R. Ato na klaron, be. Kat. Sa man eh. Nagugma ka na ko, ha? Sorry, R. Pero ako'y gugmanin mo. Kat. Pero nga ako. Nga magkauyab ta. Nga umalik ka mahigugman ako. Gisugot na lang ka tungod kay makatabang ka na ako kung makinahanglan ko kwarta na adayon ka nga muhatag. Pero ang tinuod wa ko'y gugmanin mo, RR. Kat. Ang bago na kong uyab. Siya mo'y tinuod akong gihigugma. Unsa? Og siyang nakapausab na ko. Iya kong gihawa sa hugaw na ko nga trabaho. Husband ko. Sorry. Lakaw na, Kat. Tiyak na ako. Kay tulaan ako nga kung kagalingo sa paghikalimot ni mo.
taon. Nasa pila ka buwan nga, wala may magkita ang Kat. Inanay na siya nga nalangkat sa kundukan. RR? Oh. Kat? Ngano ko ng taon nga niamang ka sa kong kitrabahoan? Gusto na ko mangayog pa sa ilo sa kong gibuhat ni mo, RR. Mangayot akong tabang ni mo kay gabuwag na bisa kong uyab god. O kinahanglan kay kwartaron. Lain na sa makak. Imo na sa kong patuon, anak Kat. Tinuod na kong gisulti ni mo. Gabuwag na bisa kong uyab. Nabangi ang taon ko. Nagkinahanglan kong kwarta. Naibaw ka, Kat. Nakamupo na yung taon ko ni mo, eh. Igo na yung taon siya mo pagpalaom na ako. Nakaamgo na ako nga imo lang ko gigamit. Imo lang kong gipangwartahan. RR. Pero sige na lang. Bago man ako sweldo ron. Oh. O na yung Gismel. Ako na ihatag ni mo. Aron dili ka makalimot na ako. Ug mahimo ba? Ayaw na ito pakita na ko, Kat. Maluoy yung taon ka na ako. Tingali, huyang ligid kay ko nga pagkalalaki kay bisan pa man sa gibuhat ni Kat nako, bibati pa man kong kaluoy niya. Dini na lang kutob og nagkasalamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN.